Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, pader, I am your pader. Pader. Abriran, Gring. Kay gusto na kong pabuhagay. Huwat ping ha, huwat ping. Oh. Ni anata, pwede na kang mupabuhagay. Dinhi, Asa pa man di ay. sigurado ka, Gring. Pwede ko mo pabuhagay dinhi. Di na ko matug pansayan. Unsa? Ay nayabag. Abi ba na kung katsabawaw na kaayo ka? Lain man sa day na imong ipasabot, ping. Ay, kanina ramang guni pagpaingon na to dinhi. Kapungkuon naman gani ko ganina sa kuan kabiyasan, ay kabiya kabiya bayabasan ba? Eh, lahos sa pansayan, oy! Pagdali! Pagdali Ay, dito! ay panukmod, Gring. Ay, yabagod magining tawhana, oy. Nganong naman naman ko ini. Humanag, disinfect ang tibok simbahan, Father. Ang tibuok yun. Ah, oo, tibuok, Father. Giapil gani namong kampanaryo og ang atop. Ah, wait lang niya akong joke, Father. Sa. Okay naman. Ah. Ah, Father, okay ra ka? Okay naman. Ano, murag dili ko okay? Ah, ah? Aw, mura man og okay. Okay ra man ka, Father. Ah, napakay ipabuhat na ko, Father. Kaya to na. Ah, okay, Father. Problematic yung naong si Father, eh. Lahi na kayo ang iyang aura. Sige pa mo kitang ni Piping. Ah, ah, ha? Aw, oh, wa na, Father. Wa na. Nabisi man ko. Ngano day, Father? Nakituyo niya? Tawagan din mo, Father. Oh, wa, wa. Tugoy tuyo niya, nung tanar ko. Ah, ugma na sa mi magkita nila kay Domingo man ugma. Manimba man gito sila. Kung nakaituyo, Father, sultihan ako daan. Tawagan ng tingalin ako. Ayun na, ayun na. Eh, sige, ato ato yung mga kauban. Balikan ninyo check kung no, wa na ba'y kuwang para sa misa ugma. Ah, sige, Father. Ah, akong sultihan si Kuya Piping nga naghisgot niya si Father. Oh, Unsa pa iyang sulti, lulong. Maor man to. Wat-huwat bitaw ko nga mukumpisal si Father nako. Wa man. Eh, unsaon man pagkumpisal di padre nimo nga dili ka man pare. Aw, oh, day, no. Gring. Andam na ka si Father makigsulti nako. Oh, tingali ping. Nikalit ra mo gito siya hisgot nimo kuya. Gring, murag nanay hayag, Gring. Oh, ping. Ugma sa misa, Gring. Adto na tas atubangan lingkod. Pero ayaw magsaba ni Father nga gisultihan ta mo. Ha? Oo, ulong, dili mi musaba. Ayaw ka balaka. Salamat long ha. Nindot kay kagibalita na mo runda. Bibi, pagka. Ah, ah, ayaw lang kuya. Ayaw, ayaw lang. Ah, ops, ops, ops. Malayo, malayo ko. Malayo ko. Kay social distance eh, magyapon. Kumao sila. Sige, sige, flying kiss na lang, flying kiss. Oh. What a virus kuya? Wala, wala, disinfect na to. Ring, wala kita tanaw-tanaw sa father na to. Ayaw siya tagtaping. Pagampo dihag maayo. Sige. Ay, tanaping, adtoon na lang nato si Padre sa sakristiya. Di lang tingali, Gring. Oh, nganong dili man. Nagkasugat na nga mong tinanawan ganina pagkahuman yun sa katapusang panalangin. Hait man kay siyag tinanawan nako. Migani kay nakalihay ko. Hapit yung ko tapsingi. Tarong diha, Ping. Uy, asa man kadapit na igo? Sakyan sa kudaan. Tanad ayon sa sakristiya, Ping. Adtoon na to si Padre. Na, kita na tanan. Tuanaw na, nisiri ito paglakaw paingos kumbinto. Oh, oh. Ay, nasayop tingali tagring. Di pagyapon siya andam. Pero nga nung naghisgot man siya nimo ngadtong lulong. Aw, sinugganahan na siya nga makigsulti nako, pero mas gidaog paghihapon siya sa iyang kaiubos. Ngano ka? Murag makapangasaba kog pari ining kalakiha da. Uy, kasabaan mo, father? Ayaw, uy! Sige, tagaan na to siya chance, Ping. Pero sa sunod, ako siyang atubangon. Hi. Oh. Ah, naghinuktok lagi ka. Wa ko naghinuktok, uy. Nagigsulti lang ko ni Mama Mary. Bahin ako. Wow! Assuming. Yapil sa ng imong mga pag-ampo diha, uy. Si Father James man akong giampo, lulong. Ah. Nakakita magod ko ganina pag misa. Dili gid mo tan-aw sa nahimutangan nila ni Kuya Piping si Father. Unya, nakita sa nako sila si Kuya og nang milagre nga naglantaw na lang ni Father nga paspas kaayong milakaw paingon sa kumbento. Klaro kaayo nga may gilikayan. Lugaw ang father, no? Lain sa day kong mahiubos. Tao ra sad baya si Father, bro. Og di kita maka-blame niya. Mausad. Lain na sa ato, Lids ba? Bahin sa pag-adto sa Mars? Sorry, wa mausab akong baruganan. Dili ko moadto dito kay the fact nga ni ata sa Earth gibutang sa Ginoo. Nagpasabot lang nga maura ni ang planeta nga angay nato. Di, Lids. Unsay dili? Ah, Hoy lolong imagine na ha. Muinit man ganita din he. Uy. Unsa pa ka sa Mars nga mas duol na sa adlaw no? Di pa gani tingali mo makalanding didto abo na mo. Kay na-cremate na mo nga mga buhi. Noon sa mong taong ka, Lids, eh. Unsa na unsa? Di man gud ang pag-adto sa Mars mo atong hisgutan. Convinced na mood ko sa imong gisulti. Okay. Ang bahin na tong duha, Lids. Mag-istorya ta bahin na to. Mura naman tag dili uyab ini. Mura naman tag ordinary friends. So, May pag... may pagmagbuwag na lang ta? Okay. No problem. Ah? Una ko nimo, Brad. Oh. Unsa naman ni oy? Kaluoy sa buwan. Naghinuktok bisan pa man sa kadanag sa iyang kahayag. Kay siya nag-inusara man. Tinuod may mga bituon apan tungod sa ilang kalayo. Hapit na gani dili maaninag ang ilang nagpidok-pidok nga kahayag. Unsa man ang imong gipanulti, Ping? Mura naman kag nibalak, ana. Sudo nga ang buwan, Gring. Wa ba nimo makita? Dili siya malipayon. Kay gipalibutan siya sa halapad nga bawod sa kangitngit. Nagbangutan siya, Gring. Naghilak sa hilom. Pagka makaluluoy nga buwan. Ping, ha? Gikulbaan na ra ba ko nimo, Ping? Sirhan na na akong bintana, Ping, ha? Mga tuog na ta. Ayaw siri ang bintana, Gring. Kay moagi pa ron ang ungo nga magsakay sa iyang silhig ug akong pikturan ang tungod niya sa buwan. Unsa? Posla ko sa imong cellphone kay nindot ang kamera. Kinuo ko. Nalisuan na kahanis pangisip si Piping. Ginoo, maluoy in town kang Piping. Ping, Ping, in town, ayaw palabis imong kaguol, oy. Eh, masulbad na lagi ni Ping. Maluoy rang Ginoo nimo. Ah, nagpraktis ako sa kung nagpraktis ako mabuang ring. Unsa? Okay man sa day. Pagtarong, Piping, ha? Nakuyawan na raba ko na. Ah, tinuod lagi gring practice ra to. Ako rang gitistingan. Ug ngano man kuno. Unsa man, mag-artista ka? Ha, nagtuo kag manawat ron og bag-ong artista nga daghan man ganing nawad-an og trabaho. Di ko magartista oy. Artista gutaon. Unya, nganong nagpractice man kuno ka? Mas gusto man gud kong mabuang na lang ring kaysa magsige og gunahunas kong problema. Oh. Maayong hapon, padre. May ngapon. Ayaw ka balaka, dre. Wa si Piping. Siya ako'y kalagad nimo. Nausab naman ka, padre. Oh. Dili ko makabasol nimo kung gidaog ka sa imong kahiubos. Diretso sa imong tuyo ng milagring. Sige. Muhangyo ko nimo nga makigsulti ka kang Piping. Di pa ko andam mo atubang niya nang. Hinaot nga mosabot ka.